Natuma na gayud ang pangandoy ni anhing Mayor Marlon Garcia nga makabaton og kaugalingong infirmary ang lungsod sa Barili. Kaniadtong Lunes, Enero 18, formal nang giablihan aron magamit sa katawhan ang Barili Infirmary nga nagkantidad og kapin 17 milyones pesos. Gisugdan kini pagtukod kaniadtong tuig 2018 ug nahuman niadtong tuig 2019. Si Gobernador Gwen Garcia ug Deputy Speaker Pablo Jan Garcia ang pinasidunggang dinapit sa pag-abli sa maong pasilidad. Ang pundo sa maong infirmary nagikan sa Department of Health ug nakuha kini ni Gobernador Garcia kaniadtong kongresista pa siya sa Tercero Distrito. Kaniadtong buhi pa si Mayor Marlon, iya gayud gibarugan nga madayon ang pagtukod sa maong infirmary sa ilang lungsod tungod kay alang niya daghan gayud ang makabenepisyo niini ilabi na sa mga kabus nga mga barilinhon. Matag tuig naningkamot ko nga magahinan gyud og pundo kaning maong infirmary. Mao kadto nga lagi kay dependent ta sa Department of Health hinay-hinay ni nga nahimo. Matod ni Garcia nga sa katapusan niya nga termino isip kongresista, ubay-ubay nga pundo ang iyang gigahin alang sa mga ekipo ug medical needs sa maong infirmary apan hangtod karon wala pa kini mahatag sa Department of Health. Sa akong mahinumduman, dili tumumeno sa 15 o 20 milyones ang gigahin nga salapi alang sa ekwipo. Apan lagi, kay dependent ta sa Department of Health, maghulat ta kung kanus sila makadeliver. Kung mao na, ayaw mo kabalaka kay ako lang gihapon to suktan ang Department of Health kung hain na ang equipment intended for the Barili Infirmary. Tungod kay aduna pay panginahanglan ang lungsod, mihatag og 3 milyones pesos si Kongresista Pablo Jan Garcia alang sa pagpalit og dugang nga ambulansya og medical needs sa bag-ong infirmary. Nangita kitag paagi nga makahatag kita og 3 million pesos, no? 2.5 million alang sa bag-o nga ambulansya alang sa lungsod sa Barili ug ang balance nga 500,000 mahimong gamiton alang sa medical equipment and other facilities alang sa Barili Infirmary. This is a legacy of Mayor Marlon Garcia. Ug tungod kay siya, among pinalangga kay igsuon, sama sa pagpangga namo ni ining lungsod sa Barili, akong ikasaad ang tanan gyud nga suporta alang ni ining maong infirmary. Kay aron puhon sa 3rd District, dili lang unya ang Asturias mo'y mahimong poster boy for an LGU infirmary, i-appeal na sad ang Municipality of Barili. Mahimong ehemplo on how a local government unit can successfully operate and maintain an infirmary. Sa iyang bahin, matod ni Barili Mayor Jolie Flores nga kapin 9 milyones pesos ang kantidad sa gipasar nga supplemental budget sa sangguniang bayan sa lungsod sa Barili aron gamiton alang sa sweldo sa mga doktor, nurses ug uban pang medical personnel nga i-assign sa maong infirmary. So, why duha-duha? In mass motion, elevated for second reading ang maong request, approve right away. So, malipayon kay ko. Gipasalig ni Mayor Flores nga ilang ampingan ug ipa-accredit sa PhilHealth aron daghan ang makapahimus nga mga kabus ug iyang gilantaw nga ipangan o tawagon ang maong edipisyo nga Marlon Garcia Infirmary. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.